Mga bata pa, mga palangga, oh, nanagat sila. Namungkot sila. Ay, namasul. Namasul ay sila. Kaya nagbinat-binat na sa kamot. Mga buutan kaya mga bata. Ang ilang panahon gigahin nila diri sa dagat para makakita og mga panudan sa ilahang ginikanan, abag-abag tungod sa kalisod sa panahon. Labor Day June 5, buanga. Nindot kay ang dagat. Linaw kaayo. Nakakuha na ta og mga bat. Mga butan kay mga bata na masul. Walang panood-an. Linaw kay sila mga langga. Hilingaw kay mo diha ay. Daghan kay miliri.